Hi guys, it's me again, Yokairen Bags, and for today's video guys is char, wait lang, so ilang taon ngit-ngit man, so ako atong ipansakan suga. And for today's video guys, maglungag na unta ko, pero kulangon raman ang kahoy, wala na dyan kahoy oh. So tara, kutag-kahoy. Medyo lapok-lapok din niya mong diri-dapita guys kay skig uwan. So tara guys, arats na. Char. Nadiretso ang kahoy guys. Actually gitabonan ni og since ang papa para dili maulanan. O na. So tara, ito na sugdan. So dapat kuha na ni wait lang muna sa ta. So karon konto ni mga gagmay na kahoy-kahoy guys kay kusog niya siya musika ning kawayan na lang ato ning hinay na yun basin niya mabunakan ng tiil plus lapok pa jud kayo guys. O karon guys, ato na ni bugaon atong gagmayon ba akong pamangkin no kasi sayaw abi siguro niya ga buga o ga TikTok ba si pata gid ni bata. So karon ato na sugyan hindi siya madudlat sa guys. So ako na lang bali-balion. Vlog taloy dan karon guys akong pangumangkon gusto din siya magpakita sa vlog. Hi mga kayoks, ikaw hi guys, welcome to my vlog. Hi, nahiya man oy dali. Hi guys, welcome to my vlog. Hey. Ikaw, welcome to my vlog. Ay, dili siya ay. Hi guys, welcome to my vlog. Dali. Mama. Ay, mama, sige pa nito si mama. Trabaho pa ni mama. Na. Hi guys, welcome to my vlog. Ay, Ethan. Ug karon na may kahoy magaling na ta. So, hi vlog. Hi guys. Welcome to my vlog. Dali. Pag umanog lunga guys, ako na din gipainom og karot sa kumama Ma, inom ka karot. para tambal sa cancer. Sunod mo na. Si mama di ay guys kana kasakit siya na siya ay Kwansa ka ng cancer stage 4 aman di ka. and dili na po siya makatindog guys kay yan tiil na paralyze kay tungod po siyang guiter. Hi guys.
So karon ako na siyang paimon guys. Hi guys. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Hi guys. Hi guys. Welcome to my vlog. Hello naman, hi guys. Dilim to naman sumpay mo. Hi guys. Ba, ko na. Ba. So guys, si Patikin yung pamangkin. No? Kaya gusto dyan siya makapil sa vlog ba. And yeah, after that guys, nanghayay na din ko sa mga nilabhan na nabasa. Ako sa ni pang hayay guys. Unsa man ang bata? Mitan. Kay gawan-uwan mo dari sa mga. Watch na tarong og ugang mga sanina. Nung karon guys, nanapon niya akong pamangkin. Abi siguro niya ka TikTok. Patagin mga tao. Dali. Balik niya po to ron. Tuwara. Gihimo naman TikTok niya akong vlog. Hi guys. Vlog.